Adarang, lubi siguro niya. Lubi. Isamis, manip. Sang pares dato. Lakaw man ha. Pabor ka na way tao ba? Bahagin. Patulogin. Pariyagin mo na ako. Saan mo ito na-plane? Gapahaw. Bahagin o. Basta pag-smiling yun. Makalibat pa. Wala ka ito karungan ito na ako. Ayaw, partoy. Tag-aw na kaging-bilis na kaging maayo. Naku, pasok ba ito? Bukang maayo eh. Tarungan eh. Ang pagin mo yun. Hindi kasi yung sos. Baliw. Aduh, sa check yun. Day! Saan ito kung balay nila eh? Day! Asan na marus tangkay? Di mo lima. Asan mo kung balay? Day! Ita ni bungula eh. Ano ka dungog? Day! Nakakuha na baka ito. Lubi itong tawhana. Birnisan to na rabaog mating binignit na. Tangkay. Nakakuha na kag lubi tangkay. Gago! Tangkay! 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 Kinsa meron? Oh! Ikaw mananay? Nagkaroon ako. Nami ako ng pagkakas. Sama ako gisugo ni mo. Nakakuha na ka globe. Unsay ubi? Nakakuha na ka globe. Unsay ubi? Pero nabot man ka ng ubi, lobe. Unsay ubi ba? Lobe lagi, lobe. Di siya. Unsay ubi ko no? Lobe! Takira doon. Wow, kibukas ang ube. Lobe! Nanapot na mo sa kuyabas na yabag. Kung sa'yo kuyabas, oy! Bisan dugog, dugog lagi karon nga pag kunti ka na akong gidang na lagi. Napot na mo sa tubo na yabag. Usa may kag sugo, kita na dunggan yon. Unsa? Lobe! Dalawang beses na yan! Ube! Sama yung bedinig! Kami apsa ni bungula eh! Lube ba? Lube! Kasi doble! Kasama na mo iluhan! Yabag na ako abot na makaanang tuble noon! Lube! Ube! Ya tuble! Matiklaruan eh! Hindi kita magsinabot, ako na lang magkuha! Balag di ko kita! Ako, mulakaw na ako! Sabot na yung pares yung tao eh! Nugo siya! Lube! Ube! Bungot sa ako! Naabot din siya tuble! Kisa may iluhan! Sundong din ako be! Katultol ba ka to siya? Ayun! Hoy! Saka ang tao diri! Ayun! Hoy! Tangkay! Ayun! Ayun! Hoy! Tangkay! Hoy! Tangkay! Ayun! Ayun! Uy! Tara ba ganyan ng tangkay? Sorry kayo ng tangkay at biti bang lisurag dahil nudari biti bang naghanap bato at pando dyan ko. Bahagdo? Na! Unsa mo na ng tangkay? Bahagdo? Unsa mo na? Na! Kapako na ng bayhana god! Hala ka mga gwapa! Pahawi. Na unsa mo na tangkay? Mga chicks mo na yung magipatanaw lagi! Unsa mo na? Mga gwapa mo lagi kita yung ipagkatanaw! Unsa naman may tangkay? Unsa mo na? Ha? Gwapa lagi ka na yung magipatanaw! Unsa man? Mga gwapa kayo mong ipagtanaw! Mga gwapa kayo na yung ipagtanaw lagi yung tangkay! Ha? Mga gwapa lagi kayo na! Ha? Mga gwapa kayo yung magipatanaw! Usay mo na apo! Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan ba sinabi? Ano sa'yo? Apo nila ni mo? Usay na! Apo to sa... Unsa o? Grago sa Anak ko, ganito! mga gwapa kayo yung mga gipagtanaw! Pwede mga opa ha? Apo, gitanaw! Mga gwapa kayo! Nari apo, gitanaw! Kala day, unsam nila day! Naman! Kala! Kala yung gitanaw! Nalabot na po sa kana! Unsa may garin mo? Ningali lay ko na
Kay tangkay kay mangaya lagi og lube lagi diri lagi. Aw, lingkod sa tao, lingkod. Lingkod tali. Unsa? Kan sa pila yung balay ay. Ning ari ko diri kay mangayo og lube kay Versi Santo na ugma. Mangayo ko diri sa mong kalubian. Unsa? Mangayo ko ni mong lube ba? Kay Versi Santo na ugma. Mangayo ka og tuble. Unsa man ni tawhana di bunguli ni di ay? Bungot sa ko. Unsa say ungol? Anak ko, mangayo ko ni mong lube kay Versi Santo na ugma. Magbinignit naman. Mangayo ko ni mong lube. Say mangayo og tuble kita may iluha na sad. Murag bungol malituhana. Parehas man sa kumpare si mangita mo og tuble. Di ba kung istoryahan? Anak ko, maayo kong lube! Please, witang kay! Apo sa bangkay. Ita, di dito ta kasinabot, ani! Apo sa bangkay nun sa naman ka. Di ta kasinabot, ani! Ay ko diri! Kani ba? Kani ba? Maon niya kung diingon ni mo, maayo kong lube kay Versi Santo na uma! Wala kaya po kakadungog! Unsa lagi tuble? Asa na tuble ba? Lube! Asa man? Kana man ako gipaingon ni mo, mangayo ko kay Versi Santo Ay na uma! pastilan. Kini ay. Oo, kana! Paano ka pangita si Juan dito? Kisa man! Pangayo dito. Kisa man! Asa man itong bayhanan? Laktaw naman na yung toto. Nakita mo ito sa dan? Ako ito pangita tuble. Ya. Lubi. Ya! Wag. Paboto na to! Ako ito pangita dari. Ako sa dalpita. Ako na ron. Hoy! Balik na balik! Asa naman ka? Hoy! Ali dire! Ali dire! Kay tuti mo asawa! Oh, sige. Pabuto na to! Ali ta diri wat! Ay. Eh dire! Wat lingkod! Lingkod ta diri! Dari na ta. Lingkod ta diri! Dari. Ay, dari ta. Kaya nawa si Tasya. Asa ay nalubin ni tagak no? May lubin ng mga tagak ni Balisa ni wa may kabinignitan ni Ugma. Kinikita na sila ga. Lain na niya kung tiyad pangitag lubin. Kalibang muna na ako eh. Kita, kalibang ko rin mangga eh. Kita sa kupiyan. Kalibang sa ko eh. Buang din yung kalubinan diri wa ni. Bunga. Tapos plastaran rin. Bangon dito. Aray ka doon ng ibang. Asa naman mga lubin ako diring pinapon eh. Asa makaroon? Kita ni buta tayo. Kita lubi. Asa ni dapitan lubi ha? Dami. Uy, dugay mo daw sa pagkain. Asa naman? Huwag tangwa ko ka pag ipagkawat. Babigay lang Willy. Adaran, lubi siguro niya. Lubi. Isamis manit. Unsa nalibang pita? Momenta eh. Gago! Samu. Tuhanan Saan ka diya dong? nalibang ko din pantura bog tae. Unsa ni Patakaw ang libang niya. Lit. Okay ba okay sakit kay kuntiyan pinangitag lubi. Saan na ni mo lubi? Ay ito no. Nangawat na kaglubi di mo. Tayo magtang kung lubi diri di. Wag lubi diri kalibangon naman kay ko. Ato dito kay buang tae samo kawa akong katiwas libang. Buang ni tawhana. Ato mungita goy. Ay! Tangkay. Tuto kaya! Usama to! Noy! Ay tangkay, usama to! Kuyawan ako kanina balay na kalit mo. Kagubo nung stay noon. Nadagma ko ha. Nasa na gidan lubin ako. Dara. Tangkay! Tangkay. Oh! Amaw ni mong asawa tangkay! Amaw ni mong asawa! Kinsa man ka? Kinsa man ka? Kat wamnik mo ta sa imong asawa tangkay. Pagkalit mo na panghapak! Buta niya, buta. Anong kalit mo na panghapak Kinsa man ng na siya? asawa? Wala kita. Kinsa na siya tangkay? Aw! Si Siyot. Bungol! Siyot katong Puta! Anak, pare! Oh, kana. Ito mamusuhay sa hingat mo nan. Oh, mana siya? Mauli ni mga Paano yung mga gidaw sa Hindi mga kasi gidaw mo? nabot. Lubi. Bungol! Ha? Lubi. Kasi nabot na Unsa? Lubi. nawa! Nga! Talaga di ko yun! Unsa na sige gidaw? Di ko na! Unsay? Pinakadusto! Lubi. Oh, yan yung... Unsay pambulbi? Dapat na kinkoy.
Kuya ni mga tawahan na. Lube, lube. Bungulubot. Bukana na. Kaya... Tol! Maulin ako! Usay mahangyaw ka. Ala ko, maulin ako kay wala ko kasabot yung mga posisyon. Bungulubot ta. Po, Okay. sus. Ano na pa may tao tuloy nga. Gabiin naman Kalita to. pa ka pa. Ha? Gabiin na. Ngiyog yay. Ngiyog gayo na. Di ko kita gani. Wala, Iyo na kayo, eh. kasabot na dyan. Sita ka sinabot na ni. Ida ni mo. Bungulubot ta. Lube, bukana lube. Sus. Bukod na ako mabulbi. Oh, lube, bukaan Pero- lube, tunan tala lube. Lubi na yun. Tay! Tunan. Usay tunan. Tay, baka kita. Pagkapalpa. Tunan. Palpag. Dili mo na libro. Bungulan ni kaya. Hindi magaling sinabot. Dili mo na libro. Asa mo tong ang mga may... Oh! Dala oh! Shoot! Sus! Yes, shoot na, yes, Kalita shoot, pa shoot. kapak. Oh, shoot. Oh, Claro, pulo, tas Ali buno ka dire, ni. ali dire. Sus! Ya! Ano sa may gyari nimo? Nangayo lagi kog lubi lagi kay bilisan to ugma din. Di mata ka sinabot ani usa ganiya na. Aw, lubi. Bungol man di ay. Nangayo siya og tuble. Oh. Kisa man yung iluhan. Ang lubi na imong tuble. Sus! Unsa Sama na yung gila, gila, kasama na eh. Ambi ni be. Oh, dala na, lubi na, lubi. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh, ang lubi, tae. Usa man ni nari gyate tae ras ba? Tuble na, tuble. Tae ras ba ka? Oh, nangay makakaglubi, dala na sa inyo. Sus! Oh, Dalhan na sa inyo. pinagalaw. Dala na to. Kudkura na. Nya, isagol na sa inyong binignit. Gago! Pungo sa ik. Kudkuro sa pagkudkudan kita ispak kagyatag pungo sa ako. Ingon man ka, ngay kagtubli. Tika ang tubli. Wala ni mga taro ni mga. Wala man ni Kayo na. Da. Mga butaw, bungol, lupi. Usaw na ito pagkasapot. Kita ang magkasinabot, ari. Say, Ganoy! say sinapot. Dahil mo una nila kung ulit, kaya wala kasabot siya. Ano sabay? Kaya, Kamulan na muna. Ay, siya lubi. Una na usaw pag sinabot o bungol, puta, bungol. Ay, asula. Lubi. Gayo. Lubi. Lubi. Sampo ay. Na, ito kay gikwanan niya ra. Ito magong tawanan na ngayong lubi. Ah, buli. Di. Ngay buli. Sa pagkalubi ani, tae mo ni. Tae lubi mo ni. Buli ni. Tae na oy, mo nang inlakaw to dito. Di mo mukha mamuhatag lubi. Mo ni sagol sa binignit. Mo ni Baliw. sagol binignit ninyo. Tae mali. Dara lubi. Oh, kana lubi. Kali tae mali. Usa duble. Nabog na. Sad kabungot pa sa dianing. Tawanan kabungol man dianing. Tae na tae tanawa tae oh. Una, naabot. Tae. Dilim ni oh. Oh, dilim ni oh. Lubi, dala sa inyo. Binignit pa, lubi, ay! Birning santo na ugma. Ting binignit. Tae ni oy. Dili! Kasama ka, oh, mali! Tae, ni! Oh, lagi ni, laka na ni, oh! Laka na! Lagi ka sa tae! Lubi! Saan ni kuha din mo? Masya! Lubi man to, lubi! O sa'yo, pinabot na ako, pe. Hindi kita magkisinabot, ani. May pagmulayas. Layas dito ka, layas! Baas na sa wakas. Layas! Wow, layas!